Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Nining santos nga misa, masaligon sa gugma ug kaluoy sa Dios, diha sa hilom sa ato ang taghatagsa ka mga kasing-kasing, atong ipadangat ngadto kaniya sa atubangan sa iyang balaang altar, ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga pag-ampo ug mga pangalyupo. Uban sa ato ang mga intensyon sa mga pag-ampo, uban sa mga pag-ampo ang gibasa sa unahan, ato po diapil sa ato ang mga pag-ampo, ang intensyon sa ato ang Arsobispo Alberto, ug sa ato ang Santo Papa, Papa Leo, uban sa ato mga igsuon nga nagkinahanglan sa ato ang mga pag-ampo, ug ato ang gisaaran nga atong iampo nining santos nga misa. Ato po diapil ang mga katilingbanon ug ang tibuok nga pag-ampo sa mga sa mga miyembro sa team of pastors. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ng kuyamon sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo, Himaya sa Dios dito sa langit. ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nahagadayik kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod
sa tuo sa aman, dawat ka ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo, O Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. Huamahan kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan o mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo o patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala o giuli kami nganha sa kinabuhi o ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo, og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari, palit og kaon. Palit kamog bino o gatas, nga walay bayad. Nganong gastoon maninyo ang inyong kwarta, ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamog maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo akog walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw
ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nga nagatan-aw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang imong kamot. Ug gitagbaw mo ang tinanguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya, diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako, nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalong, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alelu, alelu, aleluya. Alelu, alelu, aleluya. Pagaygon ang Diyos. Aleluya. Pagaygon ang Diyos. Aleluya. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ka niya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka paan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka paan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga paan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukad. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang ato ang liturhiya karon atong gitawag og anticipated mass. Diin ang tanan nga ato ang gisaulog para sa inig kaugma na sa adlawng Domingo. Ang ebanghelyo nato daghan kaayo tag-angay unta nga mapamalandungan. Pero ako lang usang puntingon ang 2 ka punto. Diin ang una, ang pagkahibalo ni Jesus sa kamatayon ni Juan. Sa dihang namatay o gipatay si Juan, miadto si Jesus sa usa ka awaaw nga lugar. In English pa, Jesus withdrew to a deserted place. If atong i-define ang deserted place, wala, dili adtuonon, walay tao, mingaw, o usahay mo define pa, it is a, so to speak, a miserable place. One that no one would dare to go because wa didto ang iyang gipangayo o gipangita tungod kay awaaw, empty, walay makita nga angeng tan-awunon didto. Mao to siya. Pero nisunod ang mga tao. Uban ani mao ang mga sumusunod ni Juan nakahinumdum mo sa dihang napriso na si Juan. Unya niingon siya, adtua si Jesus. Unya pangutan-a kung siya na ba ang Mesiyas nga atong gihulat. In other words, there is that innate, natural proclivity or inclination for all of us to look for something beyond us, to seek for someone that is a lot better than us. Ang nakaproblema lang, kay muurong ta sa pagpangita sa something beyond us. Usahay dihara kutob sa ato ang mga idol, nga mga artista, nga mga maayo mo TikTok, maayo mo sayaw diha sa TikTok, kanang ato ang mga bini o mga BTS, mga maayo man ni sila. Pero kining ato ang mga gipang idolo, dili raunta diha kutob tungod there is somebody somehow that goes beyond these people that we idolize. Ug naay usa nga mao ang Ginoo, mao untay ultimate. Natural sa ato ang mga tao nga mangita og idolo.
Mao nang sa dihang namatay si Juan, nidaghan ang nangita kang Jesus tungod kay even those who followed John already deciphered and decided to follow Jesus. So it is natural sa atoang mga tao nga mangita sa somebody, someone who is beyond us. Ug mao na siya nga sa atoang hagit sa pagpangita sa somebody that is beyond us, somebody that is divine, who is divine, dili lang unta ta kutob sa pag-idolize sa mga tao nga sama nato. Mag-idolize ta og pari, mag-idolize ta og obispo, okay raman. Pero timan-i nga kining mga tawhana, mga tao lamang, ug sa panahon unya nga kini sila masipyat, basin unyag mahitumpawak ta. So kung naatay gipangita nga idol, kung naatay gipangita nga gusto natong sundon, dili unta ta muorong sa mga tao. Of course, since we are also visual individuals, enahan taog makakita sa mga tao. Pero just because it cannot be seen, or it cannot be touched, or it cannot be sensed, doesn't mean that person doesn't exist. And that is the part of the essence of our God. Mga igsoon, natural sa atoa ang pagpangita og idolo. Natural ang sa atoa ang pagpangita that which is beyond us, that which is divine. O hinaot pa nga sa atoang pagpangita sa something beyond us, we don't just stop sa mga tao, kung dili muadto ta diretso sa Dios. Ngano man ang atong ebanghelyo karon naghisgot. When we follow Christ, when we seek Christ in our lives, we have this particular learning diri sa atoang ebanghelyo. Niingon ko nga Jesus went to a deserted place. By definition, sa deserted place, usa ka lugar nga awaaw, usa ka lugar nga dili nato makita ang unsay physical nato nga makita. But Jesus converted that deserted place, that peaceful place, gitawag natong awaaw, gi-convert na niya into a place of healing and a place of abundance. Do you see it? Ni distansya gali ang Ginoo tungod kay muadto siya sa lugar nga walay makita, nga awaaw, nga hilom, nga deserted place, nga walay ganahan nga muadto tungod kay way kalingawan, walay ayo ug uban pa. Pero sa pag-adto sa Ginoo, Jesus converted that deserted place into a place of many healings and cures and a place of abundance wherein everybody was fed and sobra-sobra pa ang nahabilin. And that is why niingon ko, kung ang Ginoo mo'y atong gipangita, kung ang Ginoo mo'y ato ang idol, dili gyud taggutmon. Kay sa panahon nga ang atoang kinabuhi uga, ang atong kinabuhi awaaw, ang atong kinabuhi deserted. When God, we don't have to go to the place nga saba. We don't have to go to a place that would make us happy. What we need is for Jesus to be welcomed sa atong kinabuhi, and bisag unsa pa ni ka-deserted ang atong kinabuhi, kamingaw ug way ayo, when Jesus comes to our lives, He would convert our lives into sources or places of healing or places of abundance. What we have to do is just to open ourselves to God, because we don't have to be somewhere else to find happiness. We just have to stay put and open ourselves to God, so that God can convert our deserted places, our deserted selves into places of abundance or places of healing. Maigsoon, tapos na tani. Natural sa ato ang kinabuhi ang pagpangita sa divine o something nga beyond sa atoa.
ug kung mangita na lang mampunta og tinuod nga kalipay og contentment, di lang ta muurong sa ato ang mga damgo. Muurong ta hangtod nga makit-an nato ang Dios. Muurong ta hangtod nga nasa kasulod ang kinabuhi sa atong kinabuhi ang Dios. Ato dili ta muurong hangtod atong makita ug mapapuyo sa atong kaugalingon ang Dios. Tungod kay kung ang Dios naa sa ato ang kinabuhi, bisag unsa pa kamingaw ang ato ang kinabuhi, He can always convert our deserted selves into places of healing and places of abundance. Ayaw pag-urong sa pagpangita sa Ginoo. Ayaw isirado ang kinabuhi o kaugalingon sa Ginoo. Tungod kay bisag unsa pa kaugah, o unsa pa kaguol, o unsa pa kaproblemado ang atuang kinabuhi, kung ang Dios makasulod, naa siya'y gahom sa paghimo sa maong kinabuhi, nga mahimong madagayaon, o mahimong lugar diin kita mamaayo. Palihog manindog. Atong baguhon ang atong pagtuo, kitang tanan mo ingon. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus na matay kilubong. Bikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya rupokong sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios mihatag kanatog paan gikan sa langit sa ingon, mutuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayoon nato ug lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan, paingon sa walay katapusang kalipay, ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga panagbangi, ang mga kanasuran makabaton og tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran mupakanaog og mga palisiya nga kanunay magtuboy alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo, muhupay sa mga masakiton, sa mga nabukatan sa ilang mga kalisdanan, o sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan, nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Dios among Amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatao sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Diyos, ihalad ko, iningasan, alang kanimo gayon.
Diyutay lang kini, dawalay bini, apan kinasingkasing. Dawatan aking halad ko, nagpasalamat lang sa kaayo mo. Diyutay lang kini, dawalay bili, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamurog ako kang inyong sakripisyo, dawaton to sa Dios Amahan, makagakahom sa tanan. Dawatan na taas si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot Alang sa pagkaipay siya, ngalan o galang sa kapuslanan sa dibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santo sa kining mga gasa, o itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sab. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan angay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakataho gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa nang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, gaygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kay ikaw o Ginoo ang tupuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon mag-ampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, hang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaos sa kami. At ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos,
Maigsoon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dila ko Dila ko angay magkalawat kanimo pampamulong lamang ng Ama. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. manaosab kanimo. Palihog iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo, panalangini ang imong katawhan o puna sila sa kadasig. Liguna sila sa imong gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo hanggugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.